Nahuli kam sa CCTV sa First Mactan, Mandawi Bridge kini usa ka motorsiklo nga nagsubay sa lane gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa Mandawi City nga daw nag-ikis-ikis ang dinaganan. Ug samtang kini gadulhog sa bridge at pasado alas 5 niadtong Sabado sa buntag, diriyot kining makabangga og duha ka mga motorsiklo sa pikas nga lane. Apan ang ikatulong motorsiklo nga nagsunod wa na makalihay niini. Tungod sa impact, nahiagom og mga samad sa naong ug mga pangus ug bunog sa bukton ang mag-live-in partner nga sila si Jose Marie Leo Pagtakhan, 36 anyos, ug Maricel Paculba, 21 anyos, nga luwan sa motorsiklong gibanggaan. Samtang nahiagom og grabing samad sa naong ang motorcycle rider nga si Melbert Saladaga, 21 anyos. Nasuta sa Lapu-Lapu City Traffic Police nga nakainom si Melbert. Hinuon nagkasabot ra ang duha ka mga habig ug nisaad ang mga kabanay ni Melbert nga abagahon nila ang tanang gastuhan sa tambalanan sa mag-live-in partner. Isa katong sa Inmax, okay na. Ang iyang misis lang, ang iyang kalib-in na yung mga process sa naong. Pero katong sa Aerox, to sa Soto, ongoing, operahanan ko na to, dito. Siya may nagrabihan. Kaya ang iyang helmet, kuan man, kanang dili pulpis ba. Actually, dito sa Karahay, nag-asma ko sa attending physician nito. Alcohol breath gid siya. Ang katong driver sa Yamaha Aerox.